Mianaw sab kita sa laing adlaw sa atong pagtuon. Una ta magsugod, magampo una kita. Idaop ang atong mga palad o musunod kang teacher. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, Ginoo, sa imong pagmahal o pagpangga kanamo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Karon mga palangga, atong tan-awon ang usa ka video. Ko si Gino Marco B. Cervantes, usa ako kalalaki. Ako adunay abilidad sa pagkanta. Pag mong pansinin ang naninira sa'yo, basta't alam mo lang ang tamang ginagawa mo. Wag mong isipin, wag mong dibdibin, kung patuloy lang ang aasarin. No si, no si bala si, sino ba sila? Manganta kita mga bata! Kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha! Kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha! Kung ikaw malipayon, kung ikaw malipayon, kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha! Kung ikaw magulanan mo hula ka, kung ikaw magulanan mo hula ka, kung ikaw magulanan, kung ikaw magulanan, kung ikaw magulanan hula ka. Kung ikaw nahadlok managanta, kung ikaw nahadlok malaganta, kung ikaw nahadlok, kung ikaw nahadlok, kung ikaw nahadlok managanta, kung ikaw nasuko mo ang baka, kung ikaw nasuko mo ang baka, kung ikaw nasuko, kung ikaw nasuko, kung ikaw nasuko mo ang baka, kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha, kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha, kung ikaw malipayon, kung ikaw malipayon, kung ikaw malipayon mo katawa, ha ha ha. Mga palangga, nalingaw ba kamo sa inyong pagkanta? Very good! Unsay atong mabuhat o unsay inyong mabuhat kung gamito nato ang atong mga tiil o kamot? Tama! Mahimo kitang muambak, mulakaw, mulihok sa bisan unsa natong gustong buhaton. Unsa pod ang atong mabuhat kung gamito nato ang atong mga tingog? Tama! Pwede kita mo kanta, pwede kita mo istorya. Mga palangga, kinahanglan ba nato praktison ang paglihok o pagbuhat sa adlaw-adlaw sa mga butang nga angay natong buhaton? Tama! Aron, ma-practice nato kini. Tan-awa kung unsay gibuhat sa mga bata. Tama! Ang mga bata nagsayaw. Ang pulong nga sayaw nagsugod sa litrang S. Ang litrang S adunay tingog nga S. Balikon nato. Litrang S adunay tingog nga S. Atong basahon ang pulong mga palangga. Sayaw. Kamo kuno? Sayaw. Very good. Sunod nga larawan, unsay gibuhat sa mga bata? Wow, very good! Ang mga bata nagkanta. Ang pulong nga kanta nagsugod sa litrang K. Ang litrang K adunay tingog nga k. K. Kamo kuno? Litrang K ang tingog k. K. Very good! Karon, atong basahon ang pulong.
Again, mga bata, kanta. Very good. Pag nga larawan, atong tanawon. Unsay gibuhat sa bata? Tama! Ang bata naglakaw. Ang pulo nga lakaw nagsugod sa litrang L. Ang letrang L, adunay tingog nga U. Kamo kuno? Letrang L, nga ang tingog U. Very good! Karon atong basahon ang pulong. Lakaw. Kamo kuno? Lakaw. Very good! Sunod nga larawan. Unsay gibuhat sa bata? Tama! Ang bata nagdrawing o nagdibuho. Ang pulong nga dibuho nagsugod sa litrang D. Ang letrang D, adunay tingog nga D. D. Kamo kuno? Letrang D nga ang tingog D. D. Atong basahon ang pulong. Dibuho. Dibuho. Sunod nga larawan, unsay gibuhat sa bata? Tama! Ang bata nalingaw pagbasa. Pagbasa. Ang pulong nga pagbasa nagsugod sa litrang P. Ang letrang P, adunay tingog nga P. P. Kamo kuno? Letrang P nga ang tingog P. P. Atong basahon ang pulong. Pagbasa. Pagbasa. Very good, mga palangga. Karon kanunay ninyong sulayan ang pagbasa o ang pag-ila sa mga litra nga atong nakatunan o labaw sa tanan atong timan-an ang mga tingog niini. Mga mama, atong tun-an sa pagpabalik-balik sa pagpaminaw sa mga nakatunan natong mga litra. Ang letrang S nga dunay tingog nga S. Ang letrang K nga dunay tingog nga K. Ang letrang L nga dunay tingog nga L. Letrang D nga dunay tingog nga D. Ug letrang P nga dunay tingog nga P. Mahimo nato kining ipabalik-balik sa atong mga anak hangtod kini ilang matiman-an. Alang sa atong unang buluhaton. Aduna kitay makita nga mga kahon nga adunay pulong nga nagakanta. Kahon nga adunay pulong nga nagakaon. Kahon nga adunay pulong nga nagasayaw. Ug kahon nga adunay pulong nga nagadula. Maingon man ang kahon nga adunay nakasulat nga pulong nagalakaw. Mga mama, atong giyahan ang atong mga anak sa pagpakli sa pahina ika-unom nganha sa atong module. Ato silang tabangan o giyahan sa paggamit o gunting aron ilang magupit ang tanang mga larawan nga anaa sa module pahina number 6. Ato silang igiya pinaagi sa paggupit o tagsa-tagsa sa mga larawan o atong giyahan aron magutang nila ang mga picture o larawan nganha sa tamang kahon. Mga palangga, inyo bang natiman-an ang mga buhat nga gibuhat nganha sa atong mga larawan? Sama sa pagkanta, sama sa pagsayaw, sa paglakaw, o bisan pa man sa pagkaon. Kanunay natong timan-an, mga palangga, nga mabuhat nato kining tanan karong panahuna sulod lamang sa atong tagsa-tagsa kapanimalay o dili nato kinibuhaton nganha sa gawas sa balay. Kabalo ba mo nga, no? Tungod kay ania pa kita sa panahon sa pandemya o nga kitang tanan
anaa karon sa usa ka ginatawag nga home quarantine. Buot ipasabot, kitang tanan mga palangga, dili magsigiog gawas-gawas sa atong mga tagsa-tagsa kapanimalay. Pwede nato kining buhaton tanan sa ato lang panimalay. Kabalo ba mo nga no, nga angayan kitang magpabilin sa atong tagsa-tagsa kapanimalay? Kana, aron malikayan nga mataptan kita sa sakit nga coronavirus. Kaduhang buluhaton, atong pakliun ang atong modyo sa pahina 7 o sa ikapitong pahina. Mga mama, atong tabangan o giyahan ang atong mga anak. Sa walang bahin ni ini, adunay mga pulong nga na misbis. Aduna usab pulong nagdagan. Sunod nga pulong nagabasa. Ang sunod nga pulong nagainom. Ug ang ikalimang pulong nagtan-aw. Sa tuong bahin sa atong module, adunay mga larawan. Ilha kini ug unsay gibuhat sa mga bata nga anaa sa larawan. Aduna usab ikaw makita nga sama niining mga dots o mga tuldok nga dagko. Pinaagi sa pagbasa ni mama sa mga pulong o pinaagi sa pag-ilan nimo kung asa ni ining maong mga larawan ang gibuhat ngani sa walang bahin. Imo kini butangan o linya sama ni ining unang halimbawa na misbis. Imong gibutang sa dot sa namisbis ang linya paingon ngadto sa larawan sa namisbis. Buluhaton ang inyo nang nabuhat sa inyong mga panimalay. Very good! Malipayon ba kamo mubuhat ni ini? Wow! Padayon mga palangga sa inyuhang pagbuhat ni ini aron ma-practice o mabansay ang inyong mga abilidad. Aduna kita'y tun-an nga mga litra gikan sa atong alpabeto. Sama sa letter B. Pusbon ko. Letter B. Letter D. Pusbon ko. Letter D. Letter P. Balikon ko. Letter P. Og letter Q. Pusbon ko. Letter Q. Sunod nga litera, mao ang letrang S. S. Katapusang litera sa atong alpabeto, mao ang letter Z. Letter Z. Ang sunod nga litera, mao ang letrang L. L. Sunod nga litra, mao ang litrang T. Letter T. Sunod na tong tun-an, mga palangga, mao ang usa ka silaba. Sama sa silabang ta. Usbon ko, silabang ta. La. La. Silabang ha. Ha. Silabang na. Na. Ang silabang ra. Ra. Silabang pa. Pa. Silabang ba. Ba. Og silabang da. Da. Mga palangga,
unsa mga litra nga nakita ninyo sa video. Tama, adunay letter B, letter D, letter P, letter Q, letter S, letter Z, ug aduna pay ubang litra. Natiman-an ba nimo ang mga purma ni ini mga palangga? Bikono sulayan nato. Unsa kini nga litra? Tama, letter B. Sunod nga litra. Letter D, very good. Kay natiman-an. Kani kuno nga litra, unsa kini? Wow, letter P. Very good mga palangga, kay inyong gitiman-an. Lain usab nga litra. Kani, unsa kini nga litra? Letter Q. Very good, kay inyong natiman-an. Lain usab nga litra. Unsa kini nga litra? Letter S. Lain usab. Kani, unsa kini? Katapusang litra sa alpabeto mao ang letter Z. Very good mga palangga. Aduna pa bay laing litra? Kini, kaila mo ani? Kani ang letter L. Ug katapusan nga litra nga atong tun-an karong adlawa mao ang letter T. Letter T. Karon mga palangga, atong parisan ang mga litra nga atong nakatunan ug parisan nato kini og litrang A. Sama sa letter T nga parisan nato og A nga makahimo kita og silaba nga ta. Ta. Sunod nga silaba, ang silaba nga la. La. Aduna pay silaba, ang silaba nga ha. Ha. Sunod nga silaba mao ang silaba nga na. Na. Sunod nga silaba mao ang silaba nga pa. Pa. Sunod nga silabang atong tun-an mao ang silaba nga ra. Ra. Sunod nga silaba mao ang silaba nga ba. Ba. Ug ang last nga silaba nga atong tun-an mao ang silaba nga da. Da. Mga mama, mga papa, kanunay natong ipabalik-balik sa pagpatanaw sa atong mga anak o ipabalik-balik nato sa ilaha o istorya ang mga silaba nga atong nakatunan karon. Pangitaa ang nalahi nga silaba sa matagkahon sa ubos. Butang ikini o check. Unang kahon, aduna kini silaba nga ta, la, ta o ta. Pangitaa sa upat ka silaba ang nalahi sa ilang upa. Sunod nga kahon sa silaba. Silaba nga ba, da o ba. Hain sa upat ka silaba ang nalahi o walay ka pariha. Sunod nga kahon sa silaba. Aduna kini silaba nga ha o silaba nga na. Asa sa upat ka silaba ang nalahi o walay ka pariha. Butang ikini o check. Sunod nga kahon sa silaba. Aduna kini silaba nga ra, pa og silaba nga pa. Hain sa upat ka silaba ang nalahi. Inyo bang nailhan o nakita ang nalahi nga silaba nga sa kahon?
Nabutangan ba ninyo kini og check? Very good, mga palangga. Lang sa atong pagsusi o evaluation. Lingini ang litra sa nalahi nga lihok sa grupo. Makita nato sa number 1, ang nalahi nga pulong. Letter A, nagkaon. Letter B, nagkaon. Letter C, nagsulat. Letter D, nagkaon. Hain sa mga lihok ang nalahi. Lingini ang litra niini pinaagi sa pagpili kung letter A, letter B, letter C, o letter D. Ikaduha, letter A, nagbasa. Letter B, nagsulat. Letter C, nagbasa. Letter D, nagbasa. Hain sa mga larawan ang nalahi ang lihok. Lingini ang litra niini. Ikatulo, letter A, ang naa sa larawan, namisbis. Letter B, nanghugas. Letter C, nanghugas. Letter D, nanghugas. Asa sa mga lihok ang nalahi o walay kapariho? Number 4, letter A, nagsulat. Letter B, nagsulat. Letter C, nagsulat. O letter D, nanghugas. Asa sa upat ka mga lihok ang walay kapariha o nalahi? Lingini ang litra niini. Number 5, letter A, nagdagan. Letter B, naglakaw. Letter C, nagdagan. Letter D, nagdagan. Asa sa mga lihok ang nalahi o walay kapariha? Linginan nimo ang litra sa tamang tubag tungod sa larawan sa lihok nga gipakita. Alang sa atong dugang buluhaton, mga palangga, atong ipakita ang atong abilidad nga kaya natong buhaton sama sa pagkanta, sa pagsayaw o uban pang mga abilidad. Ato kining buhaton o ato kining ipa-video kay mama o kay papa o isend nato kini sa atong group chats. Hangtod sa sunod natong panagkita, mga palangga! Bye-bye!